nga words. Pagtuo ra. Kana yung pagtuo. Munang ako, kung magtuman lang taning bandid, bitaw aning pulong migatanan, kalabi na ning Ebanghelyo, Marcos, Lucas, Mateo, dyan. Itiit mo na ka-chapter, imo lang ng tunan, then i-aplikar ba? Put it in practice. Sigurado para na ako, sigurado yun kay matuma na nimo. Okay. Una nga makayon ko, dili ko mag-judge, no? Kay di beer man tang mo-judge, gani ang God the Father, ingon siya, wag gani ko maghukom. Ang akong authority paghukom, ihatag na ko sa akong anak. Okay, thank you. Thank you. Ang ako lang titatanan karon is, mag-look out ta, no, magpahinumdum ta, dasigo na nga itong mga igsuon, tanang mga Okay, reliyon, natipidad. kuan ba atong hatagan o pagsabot o Eksakto ni mo. kay sa Episo 4:13 naamang gyud diha nga wanis ra man gyud ita ang Iyop na English. ka na ako sa... Usara ka pagtuo, usara ka pagsabot ni Kristo, parang dili ta magkabahin-bahin. O manang dili Okay. na lang ko. Ang salamat ng natibidad. Okay, uli. Sa imong- Una ni apod si Sir, magkahatag po ni dako nga kuan kiti pamati man ko masandir taon ani mo bura. So, sa ato ko sa sunod na to, before ta sa atong sunod nga kuan, kanang mo... Daghang salamat, no? May hapon, God bless this station. Okay, daghang salamat ng natibidad. Shout out kay kuan, kanang Ray Adaro. Ray, naminaw ka. Atong tawagon si kuan pod. Next nga mo kuan, pasabot mo awali. Si Jerry, Brad Jerry, karotsa. Ang sa may kasulti ni mo, Brad, may tungod sa usara ang magbalantay sa karero. Tigulaan ko. Usap kita ang kayo. Mahitaon ang laing magbalantay. Okay, may dapit sa kahapon ng mga iso, no? Luzon, Visayas, Mindanao. Kutob sumama po sa atong programa, Sangka sa Katarungan o Kamaturan. Usab sa di pataparing ito sa nang asa kinatibok ang staff ni maong network station, no? Atong pasalamatan. Ilabi na diha sa ato ang station manager, ayan Sir Edgar Dagumo. May dapit sa kahapon ng diha. Sir, kung natong tanan mga iso, Luzon, Visayas, Mindanao, kutob sa maabot sa atong programa usab sa kung mga kaubanan sa ang pinili nga nasod giluwas ug gipahiuli labi na sa amin sa pagtuo madrili agapay may dapit sa kahaponon ni Mudama kanatong tanan mga igsoon. Okay, mga igsoon ang atong topic karon mahitungod sa maayong magbalantay. Maayong magbalantay sa karnero ang gibasa sa ato ang igsoon karon ug ato ang nasabutan nga among gisabutan mga igsoon nga nahimong topic pinagi sa ato ang moderator karon ni Brad June Banal mahitungod sa Juan 11 Juan 10 uno to may iso, no? Juan nga nag-diskutere sa Juan 10:14 ingon ani ang mabasa mga iso. Ako mao ang magbalantay sa mga karnero, ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila sa mga usban ako maison, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero, ako nakaila sa mga ako ug ang mga ako nakaila kanako. Mao ni mga igsoon nga sumala pa sa maong pulong nga ato anang gipanag-usahan karon. Ning dapit karon sa kapunon, ang gihisgutan nakasentro ang pagkamaayong magbalantay sa karnero ngadto kang Ginoong Hesukristo, wala gilain. Sa Juan 14:11. Juan 14, 10 paingon sa 11 nakasentro ngadto kang Ginoong Hesukristo. Kini mga kuan maigsoon pulunga nakasentro gid ni ngadto sa simbahan nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. Correct. Oh, nakasentro ni siya ngadto sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Nga diin sa pahayagan ni sa ato ang igsoon karon nga atong angkor nga diin sila pod nag-angkon pod nga wala gilaing matuon nga iglesia o gitukod walay laing official nga katawagan sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesukristo mao ang Iglesia Katolika Romana. Wala mga igsoon, kami po sa isip mga piniling katawan sa ato ang Ginoo mahitungod sa maong pahayag mahitungod sa pagkamaayong magbalantay sa karnero. Stay focus sa tatito ha nga mahitungod sa pagkamaayong magbalantay sa mga karnero
wa na gilain ang ato ang Ginoong Kristo nga din kung atong basahon diha nang naa sa Biblia nga sukad pa sa Unang Testamento nga din gipadayon sa Bag-ong Testamento, naghisgot na siya mahitungod sa pag-atiman pagtagal sa mga karnero. Kung maghisgot man gud ta og kuan kanang maayong magbalantay, unang-una naagin ng tulo ka mga karakter. Naghisgotan diya isip maayong magbalantay sa mga karnero. Unang-una, sakripisyo siya. Pag mo sama sa gisgutan gina sa ato ang sister nga magpakamatay siya isip maayong magbalantay sa karnero. At the same time, kung tinuod siya magbalantay sa karnero, ang tinuod nga magbalantay o maayong magbalantay sa karnero, muhatag po siya og mga guidance ngadto sa iyang mga karnero. Example, Ngayang gibantayan. example palihog ko sa may guidance. Kung mahitungod sa mga guidance, mao na mga teaching o doktrina ni Ginoong Hesukristo nga ma-align ang ato ang tinuuhan. Pagtuo nga diin kanang klasya sa pagtuo, musangko din ta dito ngadto sa hingpit nga kamatuoran. Then kung ato dayong kuan maghisgot na dayon tag hingpit nga kamatuoran, wala na nailain nga makita gyud nato na sa realidad. O gaya na sa kung atong basahon dito na sa The Big Book of Christian Apologetics, page 553, kung maghisgot na ganit ang kamatuoran, mag-correspond siya sa realidad. Makita nato sa realidad. Mao na nga isip ba ayo magbalantay sa mga karnero, kami kinigisgutan ani diri are sa Juan sa Bag-ong Testamento si Ginoong Hesukristo. Sa atong kapanahon karon, isip mga piniling katawhan nga sa Isaiah 43:3 kami na mo yung nahimong saksi diha sa bagong ngalan sa ato ang Ginoo nga wala nilain ang amo ng halangdong ministro Santo Papa Paulino ungkoy sa mura agapay mo ni bagong ngalan sa Ginoo, wala na puy lain ang maayo magbalantay sa karnero kundi kana nang bagong ngalan sa ato ang Ginoo. Isip mga piniling katawhan sa ato ang Ginoo nga din diha sa Pinadeg 3:12 na siya ay bag-ong ngalan. Bag-ong ngalan nga gihisgutan diha sa kuan Pinadeg 3:12 nga din napamatud-an nato na kanang bag-ong ngalan dili pinaagi sa mabasa nato litra por litra kundi napamatud-an nato na pinaagi sa tulo ka mahinungdanong ebidensya. Sa unsa man ang klasya sa mahinungdanong ebidensya? Unang-una, revelation of the Holy Spirit. Nga sa among kapuhan ay mga panagna nga din maabot ang panahon nga ipakatao ang gitawag puso diwata sa among kapuhan nga mga subano. Revelation of the Holy Spirit. Revelation of the Holy Spirit nga inguna na ang pagkakuan. Inguna na ang pagkahitabo sa senaryo sa wala pag ipakatao si Ginoong Hesukristo, na revelation of the Holy Spirit nga diyan gani si Manulunda Gabriel ni kuan siya nakikistorya siya ngadto ka Birhen Maria. At the same time sa Isaiah 9:6 aduna na po yung mga pagpanagna nga diyan kanatong gisgutan revelation of the Holy Spirit nga ang balang Espiritu Santo mo kuan mo revealed na siya ay kuan kanang direct revelation sa usa ka persona nga padaygan sa aton Dios Amahan nga maoy gigamang instrumento ang balang Espiritu Santo nga maoy mo pahibalo. Kung atong basahon sa Juan 14:26 ug Juan 15:26. Mao na usa sa mga mahinungdanong ebidensya. Ang ikaduha, mao na ning gihisgutan nato karon mahitungod sa pagkamaayong magbalantay sa karnero. Nga gihisgutan nato diha sa Juan 14:11 nagisgutan na diha sa Ginoong Hesukristo. Siya kung dili man ninyo ako tuwan nga ako gikan sa matuwan ninyo ako pinagisa kong mga buhat. Nagsintro gina siya ngadto sa mga buhat. Kung dili ka mututo. Kung dili man ninyo ako tuhan. Kung dili man ninyo ako tuhuan na ako gikan sa amahan. Tuuhin ninyo ako pinaagi sa akong mga buhat. Sa kang Kristo ng pulong. Sa kang Kristo na nga pulong. Correct. Mao na pag-identify nato nga si Ginoong Hesukristo, bisan pa siya ang kapanahon sa unang panahon, dili man kita ng mga tao nito sa iya. Pero mao tig-ingon niya kay si Ginoong Hesukristo wala man siya maghimo nga kinaugalingon lamang niya nga kung unsa iyang istorya o kinaugalingon niya kung unsa iyang gibuhat o kinaugalingon niya kun dili kung unsa pagbuhat sa Dios Amahan nga ipabuhat sa iya. Kung atong basahon sa Juan 5:26 ug Juan 12:49 naghisgot na siya diha sa pag kuno sa gihimo ni Ginoong Hesukristo nga nagpasabot na diha nga wa gyud siya maghimo siya kinagalingon lamang pinagi sa dikta uon sa ipasugo sa ato ang Dios Amahan. Mao na man ikaduhang mahinungdanong ebidensya sa laktulo pa ka istorya naghisgot na siya sa maayong bunga isip usa ka hari ug isip maayo magbalantay diha sa karnero nagtimbok siya sa pag-atiman pagtagal sa mga karnero Maayong bunga. Nga nahimo niya. Mao na ikaduhang mahinungdanong ebidensya ug ang ikatulo mao na gitawag nato og unique signs specifically mahitungod sa iyang
pagkabanhaw nga naghisgot po na siyang kagahom. Kung atong Ginoong Hesukristo gamhanan kay sa Mateo 28:18-19 at ang kagahom sa langit ug sa yuta na naman sa bugtong anak sa ato ang Ginoo at tanang kagahom niya gihatag naman sa Dios Amahan. Therefore sa atong kapanahonan karon isip mga piniling katawan sa ato ang Ginoo kanang Mateo 28:18-19 sa Pinadeg 3:12 naa na diha sa bagong ngalan sa ato ang Ginoo. Maliin Ngalan. kung maghisgot ta kagahom sa bagong ngalan nga amo ang gipresent diha ninyo nga ni Santo Papa Paulino ungkoy sa mura agapay ang iyang kagahom kung ang ato ang Ginoong Hesukristo nakapata na ay namatay nabanhaw niya ang bagong ngalan po na ay namatay nabanhaw po niya. Mao na siya mga igsoon usa na sa mga sample nga napakikuha nato kana na istorya nato nga kana siya moy kamatuoran sa Pwede mo ka question. okay. Now, unsa man mo pag-ingon nga si Kristo, ingon ka nga nag-reveal sa mga umabot pa to. Then nakita na to nga imong pamulong nga si Paulino Agapay mao ang bagong ngalan. Unsa man to pagklaro pagkaila na nga siya mao gyud si Kristo dili man si Kristo kun ingon mga siya ang dalan ug ang kamatuoran. Now karon sa imong gipedayag nako na nimo nga ngalan ni sa bagong ngalan wala man na siya mo angkon nga siya ang dalan. Unsa man nimo pagkuan na Okay, so reconcile mo muna nimong pangutana may igsoon unsa man tong si Ginoong Hesukristo nag-reveal actually igsoon ako lang ikuan klaro ang ako ang giistorya kaniha nga katong kuan kanang special revelation o direct revelation dili si Ginoong Hesukristo kun dili pinagi sa mga balang Espiritu Santo. So 1:26 ato kaning basahon igsoon. Revelation of the Holy Spirit. Kining gisutan nato may igsoon. So 1:26 ug 1:26 apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong ginasulti kaninyo. Nga ni Espiritu Santo nga sulugon po sa ato ang Dios Amahan nga pinadala sa Dios Amahan pinaagi po sa bagong ngalan. Bugtong anak sa ato ang Ginoo nga din sa Pinadeg 3:12 nag-angkon siya nga si Ginoong Hesukristo adunay bag-o nga ngalan. Kanang gisgutan nako diha nga nagkuan naghatag og direct revelation o special revelation ang katutong Espiritu Santo nga pinadala sa ato ang Dios Amahan. Lagi Espiritu Santo may nagpadayag ana Yes. nga adunay bagong ngalan. Maba? Ang kapaday yes of course. Karon ang pangutana lagi nako nga diya sa pagpadayag sa Espiritu Santo, wala man siya makahisgot may tungod sa bagong ngalan nga si Paulino Paulino Agapay Santo Papa. Okay. Salamat kay igsoon sa nindot kay nimong pangutana. Actually mga igsoon, kanang pangutana nindot yung kaayo kay kung ato bitaw huna-hunaon mga igsoon sa wala pa kuan bitaw compile ang Biblia kana akong gipang istoryang gitaw og direct revelation o special revelation wala pa na mahitaw wala pa ma-compile ang Biblia wala pa tay mabasa da litra por litra mahitungod sa panagna kanang mga panahon na nagakahitabo na sa to pa ulahin na siya nasulat kung ato gani nang sa panahon bitaw nga kuan nagpadayag o mipak nakigistorya si Manuluda Gabriel ngadto kang Birhen Maria late na nasulat sa aktual ana nga pagpanghitabo wala gyud tay mabasa di litra por litra nga ang Manulunda o si Manulunda Gabriel nagpadayag ngadto kang Birhen Maria late na siya mura gyapon sa senaryo karon sa pagpanghitabo sa pagbalik sa atong Ginoo nga gadala na siya ang kaugalingong bag-o ngalan wala kay mabasa litra por litra sa Biblia kay nganuman sa amo mga kapuhan specifically sa akong apuhan si Labrador kay usap to siya ka balyan gito siya gamhanan apo to siya gahom gikan sa kuan atong Dios Amahan nag-reveal sa iya sa atong mga panahon na wala pay Biblia wala pa makasul ang Biblia diri sa kuan sa ato ang kuan lugar diri sa Mindanao late na kayo labi na sa kuan mga kabukiran late na kayo naabot ng kuan Biblia mao na nga kadtong panahon na ang naa ato ang katong special revelation direct revelation pinaagi sa ato ang Dios Amahan direkta ngadto sa usa ka persona sa akong apuhan.
Wala mo nang wala kay oh. direkta dito sa kanang gitawag nimo og Balyan. Balyan. Oo. Mao ba? Oh, direkta siya dito. Mo nang wala tay litra por litra mabasa kay ngano man. Ulahi naman ang Biblia ni abot. Ulahi ang Biblia ni abot dayon sa mao pong pamaagi nga ang special revelation o direct revelation wala siya litra por litra mabasa sa Biblia nga kini Santo Papa Paulino ungkoy agapay mao ginay official name o mao ginay katawagan. Kundili mao dayon na sa kuha na to kanang sa pag kuha na to pag tuo na to sa Balaang Kasulatan ang pinaka-identification to sa pag-ila sa kuan Ginoo kay gani among ang kanang bag-ong ngalan no magani siya maangkon nga siya moy kuan Dios o bugtong anak sa ato ang Ginoo man siya mag-angkon kundi agkat lamang mga balaang Espiritu Santo moy nagtudlo kana siya kanang personaha mo na pangalan niya puso diwata nga diin ang kahulugan anak manluluwas. So, ang Espiritu Santo, pero kung imo nang kunon Brad Jerry, ang Espiritu Santo nga ni abot sa imong apuan, Oo. lahi sa Espiritu Santo nga gikan nga ipadala sa Dios nga man ngadto sa anak. Lahi. Sa maong pamaagi dili kuan kanang dili ta makakuan di na ko makasulod anang partiya di na ko makasulod anang partiya basta sa amo ang kuan sa maong panahon kinsa man ang espiritu ha kay di na naabot sa ako ang pagtuon kay kini atong pagtuon diri sa kalibutan mahitungod sa atong gi-estudyuhan o gitun-an anira man ta sa kuan kanang realidad nga na maganda kahitabo o mahitungod sa kinsa man ang kuan na espiritu ang gisugo sa ato ang Ginoo ang pinaka-importante diha nga espiritu siya nga pinadlagikan sa Ginoo ug nagtudlo gyud siya sa kamatuoran. Sa ato pa ang espiritu nga nagpadayag dito ni Paulino Santo Papa sa among apuhan. Paulino agapay sa imong apuhan. Sa among apuhan dili ni Santo Papa nagpadayag kundi sa among apuhan nga si kuan Labrador. Sa ato pa kay niingon ni angkon man gyud ka nga dihay mao ang naabot sa imong pagtuon accepted ba nga kanang Espiritu Santo ha nga gihatag ni gipadala ni sa Dios nga mga to sa Espiritu sa ato kang Jesus Christ right? Actually mao ni sama sa akong giingon dili man gud ta makakuan sa maong mga pagpanghitabo ang Dios Amahan ramang gid puy nakaila kung kinsang espiritu ang iyang pinadala kay kun ato ang basihan diri sa Biblia kuan man gud kanang Espiritu Santo daghang Espiritu Santo nga kuan sulugon ang ato ang Ginoo like for example na lang agatong kuan sa senaryo ni Manulunda Gabriel sulugon gihapon nga personally mo na nakigatubang sa atubangan sa ato ang Ginoo kasi kala si Manulunda Gabriel wata kabalo kung kinsa na pong espiritu ang iyang gisugo ang importante nga katong Espiritu Santo nga pinadala gikan sa Dios Amahan mao gid to ang nag-reveal mao gid to ang naghatag og direct revelation ngadto sa usa ka persona oo man ang sa imong pagtuon mao na diha sa oo okay. Base sa atong gikuan mao gid siya kay sa atong kuan di may natuto gisulon pod og ila-ilaho natuto kinsa man tong espiritu ha di na para lang sa ako sa dili amo ako makawan sa amo po doon kalainan sa amo o sa inyo kaya sa amo God ang among gituan nga na adto na ni kuan ni padayag ang Espiritu Santo ngadto man sa mga nag kuan ba mga successor sa among pope nga bag-ong ngalan tungod kay naaman sa piliun nga ngalan para ang pagdala nila sa simbahan, pangulo sa simbahan, ana ay bagong mga ngalan nila. Sa amo na sa Papa. Sa inyo Mga well, at sa pamanidogang ni mo. Okay. Mga mga igsoon, sa ato ang gihisgutan tungod sa pagpakailan namo diha sa bag-ong ngalan sa ato ang Ginoo nga diliin konsepton sa ubang mga kuan mga magtuto sa pulong sa Ginoo nga kami may gama-gama sa bag-ong ngalan sa ato ang Ginoo o kami may personally nagdeklara nga siya ang official nga kuan kanang official nga katawagan may tungod sa bag-ong ngalan sa ato ang Ginoo amo ra ng declaration wala may mga basis sama sa ato ang gihisgutan katong tulo ka mahinungdanong ebidensya mahitungod sa pagpakaila nato sa Ginoo naka-indicate gito siya unsaon nato pagtumbok nga kana atong gihisgutan nga usa ka persona kami gud sa among kaugalingon 100% gyud may mga piniling katawan sa atong Ginoo nga mao na gina ang pag-ungalan sa atong Ginoo Sigon sa imong nagtun-an
base sa atong pagtuon diha sa balang kasulatan, base po sa gitawag nato special revelation o direct revelation, wala nagilaing bag-ungalan sa ato ang Ginoo kundi mao na si Santo Papa Paulino ko agapay. Mao na to atong kuan. Mao na mga igsoon, napay oras? Sige. Okay. Mao na mga igsoon nga sa ato ang kapanahonan karon, sa ato ang gisgutan karon mahitungod sa dirita ni sentro mahitungod sa pagkamaayong magbalantay o maayong magbalantay sa karnero. Sa atong kapanahonan karon wala na laing maayong magbalantay sa atong mga karnero. Kung sa unang panahon si Ginoong Hesukristo ang gisgutan, nakatumbok aning pulonga sa Juan 14:11 o Juan 10:14 mahitungod sa pagkamaayong magbalantay sa karnero. Si Ginoong Hesukristo si Ginoong Hesukristo po siyang kaugalingon, siya personally gaangkon nga siya adunay pag-ungalan. O kanang pag-ungalan, gani sa mga Bible scholar, kung maghisgot na gani itang mahitungod sa pag-ila sa ato ang Ginoo, dili siya ilhon pinaagira sa iyang ngalan. Kanang, like for example, sa atong kapanahonan karon kay sa mga ubang mga sekta gud karon pag-ingon og para sa amo ang kuan side nga moingon kanang ang pag-ungalan sa ato ang Ginoong Hesukristo Santo Papa Paulino ungkoy sa Muragapay, duoten sila sa Matthew 24:4 pa ingon sa 5 at the same time sa Matthew 24:24 nga mini na nga Kristo kay gipahayag po nila maoy kuan kanang bag-ungalan sa ato ang Ginoo. Dili ingon ana ang pamaagi sa mga Bible scholar ang pag-ilan nila sa ngalan sa ato ang Ginoo para matumbok gyud kung kinsa gyud ang mao gyud na ang ato ang Ginoo. Sumala pa to sa iyang kuan, siya God's name is a symbol of His nature, character and person. The name of the Lord is the manifestation of His character and it is synonymous with the Lord Himself. So meaning kung maghisgot kay tagalan sa kung maghisgot tagalan sa Ginoo, ang pinaka-identification nato katong kinaiya niya hiyastaras ug batasan. Kay nga naman kung ang ngalan sa Ginoo mausob, wala tay problema, wala argue ana, mausob ang ngalan sa Ginoo. Kay sa Isaiah 33:22, wala may lain nga kuan ngalan sa atong sa karaang testamento ang atong Dios Ama, Jehova nga Dios. Unya pag abot sa bagong testamento, giusob na pud walay kuan kanang walay makadto sa man kun dili pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Giusob man sa to pabot pasabot ang ngalan sa ato ang Ginoo, ilabi na sa Dios, mausob as long as kabubuton niya. Brother Ray, lalo man sa karaang testamento o sa New Testament, ang mga sulugoon sa Ginoo gitawag mga pare, bisan si Kristo pangulong pare. Sulugoon siya. Wala man koy si Santo Papa Paulino agapay dili man pare. Wala man koy problema diha. Kung mayon kag dili pare si Santo Papa Paulino ungkoy sa Muragapay, sa imo ana nang kuan, sa imo ana nang pagsabot. Sa imo nang pagsabot kay nga naman, kung basihan nato kung si Ginoong Hesukristo pangulong pare, wala rason nga si Santo Papa Paulino ungkoy agapay dili may mong pangulong pare. Kay nga naman, ang akong gisgutan mahitungod man lang sa pag-ungalan ni Ginoong Hesukristo. Wala man magbuot pasabot nga kini Santo Papa Paulino ungkoy sa Muragapay si Ginoong Hesukristo lain nga persona. Usa ra sila. Mao na nga kung mayon ka nga si Paulino ungkoy agapay dili pare, sa imo na lang ng kaugalingon. So akong ibasihan ko si Kristo ni angkon nga siya pangulong pare. Si Paulino agapay wala mo angkon nga siya pare. Abi mo lagi na implied siya na tumasabtan sama sa akong giingon nga sama sa akong giingon nga basi mangita po kag litra por litra asa man makita da sa Biblia nga sige si Santo Papa Paulino ungkoy agapay pangulong pare siya, wala jud ka mabasa diha. Ang kuan diha kung nakay assumption lagi sa assumption nimo nga si Santo Papa Paulino ungkoy sa mura agapay og si Ginoong Hesukristo len mao na sayo. Kay wala man gyud pud mi mapahayag ni Santo Papa Paulino ungkoy sa mura agapay nga kana mo'y bagong ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo, duha na siya ka persona, lain nga persona si Paulino agapay ug lain pod nga persona si Ginoong Hesukristo. Usa ra gyud sila. Sige, unsa man napay pong dugang napay gamay. Amo to mga igsoon, salamat kay sa maong mga kuan clarification sa ato ang igsoon mahitungod sa ato ang gisgutan karon mahitungod sa pagkamaayo magbalantay sa mga karnero. Abin ninyo mga igsoon kini manggong mahitungod sa pagkamaayo magbalantay sa karnero, sa tanang mga magtutuo karon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan na gyud nato ni ipagawas nato ni kay nganuman. Kay nganuman diha man gud sa Biblia, wala to magong basihan diha sa Santiago 4:1, naghisgot na siya diha og
unsa may nakaingon sa mga kagubot karon. Mukuha ta ko sa kabutang di nato mukuha possible nga kung sa ato ang level karon natay pamahaw pa ni udto pa ni hapon kita sa atong kaugalingon makakaunta pero naapay gyud mas ubos og kahimtang nato nga sa ilang side nga sa usa ka adlaw dili sila makakaon napoy uban nga makakaon sa usa ka adlaw nabay uban one day why eat. Usa sa mga rason kung nganong kinahanglan ipakita na gyud ning kuan tinuod nga maayong pagkamaayong magbalantay ngadto sa iyang kaugalingong simbahan kay kini man kung buhat sa ato ang Ginoo magmanifest yun ni ngadto sa iyang simbahan o ngadto sa iyang mga piniling katawan. Mapadayon yun ni ngadto sa iyang mga piniling katawan sa mga nag-angkon karon nga sila may matuod nga iglesia kinahanglan na gyud ipakita nato ning pagka kanang mga buhat ni Ginoong Hesukristo nga gipadayon kay o magpadayon kay gikinahanglan na kay ang mga tawo karon kinahanglan kayo mahitungod sa pag-atiman pagtagad nga kana siya wala gilaing responsible ana sa pagbuhat ana agad tong mga gipangsugo sa ato ang kapanahonan karon o mga kuan karon mga Kristiyano nato sa ato ang Ginoong Hesukristo nga sila nag-angkon nga sila moy matuod nga iglesia nga din diha sa matuod nga iglesia nga ato ang gihisgutan nga diin usab kanang matuod nga iglesia sakop magina sa kuan kanang pagkamaayo magbalantay sa karnero sa ato ang Ginoong Hesukristo nagpakita gina siya sa mga buhat o kinahanglan nga kanang mga buhata mapagawas gina sama sa atong gisgutan giniya sa The Big Book of Christian Apologetics nga nagisgot dito nga ang kamatuoran nag-corresponds na siya sa realidad dili siya invisible kundi visible. Jerry, ay message sa kuan sa tinuod nga iglesia. Pagtulunan may tungod sa buhat sa kaluoy. Ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao kung ingno ninyo niini pagbuhat dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong aman nga tuwa sa langit. Taro kinay. Busa kun modahamatag kamo ayaw hatag kamo sa taong kabos ayaw kini ipasigarbo ingon nga gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinagoga o sa mga kadalanan. Imagine ha? Pero ang sa inyo kung nga nakalainan, mabitaw na ingon ko nga lahi siguro kay ang inyo ipagbabaw dili wala ko maging panghinambog ha. Inyo mong gipalabaw nga ang pagpanghatag pinagi sa mga kabos may nakatabang pag-atiban pagtagad. Pero kanini dili mo kanini may pibawro. Okay, the reason. Pwede ta makakuan gamay. Sige, okay. Nindot kay ang imong kuan may igsuon, mahitong sa imong gibasa. Asa kay na mabasa sa Mateo? Sa Mateo kapitulo 6, bersikulo 1 hangtod sa kuan pa ni. Hangtod sa kaning 4. Kanang maong kuha na mga igsoon, nindot kay ng kapitulo o bersikulo nimo ilabi na kung sa ato ang kaugalingon, kaya bitang kinaugalingon natong pagtabang pagatiman pagtagad. Oo. Kana siya musentro na dito sa atong kinaugalingon nga. Wala yung na diri nga kinaugalingon. Ang pagpanghatag lang. Kung imong basahon na diha, inyo. Buto sabot ato. Di ba? Nagihisgutan diha nga inyo. Kung ang inyong pagtabang, buto sabot sa ato Pero kamo ni among giwali, dili ni siya sa amo akong dili sa among simbahan. Nga kining klase siya sa mga buhat ni siya sa bagong ngalan sa ato ang Ginoo. Dili ni siya itaw kay kung for example karon sa atong kapanahonan karon, like for example, sabton ba nato na nga si Ginoong Hesukristo nagpaghinambog siya sa iyang gipangbuhat. Si Kristo sa pagatiman ng Kristo mo nagsulti ayaw hibuak kini sa inyong relihiyon. Di sabton ba nato nga si Ginoong Hesukristo? Kay gisulat pa gyud gani. Gisulat pa gyud napag sa Biblia nga siya nakapanghinambog. Ang taga-message ang pundo pa relihiyon. Iklaro gani o basa igsoon, iklaro. Ora dili na nato kanon tigran ng taas sa sunod na rin kayo. Okay, igsoon. Salamat no. Napay gamay na lang. Okay, gamay na lang. Mao to may igsoon daghang salamat no. Nga sa maong pahayag ato man po nang girespeto maisod kini ato sa kuan lang po ni siya mahitungod sa pagtuon nato sa pulong sa Ginoo nga
diha sa Isaiah 41:21 kinahanglan magid ko di-evaluate nato na gitay mga basis unsaon nato pagila sa kamatuoran nga mosangkot ang ato sa himpit nga kamatuoran kay importante kay mga igsoon. Mao na nga isip mga piniling katawan sa ato ang Ginoo nga dinanana siya ang kaugalingong pag-ungalan sa maong mga pahayag mahitungod sa pagkamaayong magbalantay sa karnero wala nila sa lain sa atong kapanahunan karon kun dili ka na namo gi-present ninyo nga pag-ungalan sa atong Ginoo nga diin ang doktrina ni Ginoong Hesukristo o teaching ni Ginoong Hesukristo kani sa unang panahon sa first century o sa unang siglo diha lamang nato nang makita sa amo ang gi-present ninyo nga pag-ungalan diha sa kaugalingong simbahan Salamat Jerry. Sige pa uli may dapit sa kapunon. Salamat sa atong anchor host. Usab ato tong pasalamatan ang atong igsoon Silbert Nundoyano dito. Okay. Usab sa atong igsoon. Sa atong sunod nga mga hatag kamatuoran sa atong gihisgutan nga akuan kanang topic. Alitang mutana kang Brad Silver Dondoyano sa iyang iya pong mga dugang kuan ay balo pa sabot. Okay. Daghang salamat, Brad June. Mga tahuran sa ko kay dili man ko sige makaani diri sa Timing. isang ka. Sila pa absinot. Absinot kay ang tinuod gusto gyud ko sige mag-anihan. Maayo yan. Divided man gud atong oras. Yung oras. Kay Sige na. pamilyado na. Depende lang sa imong So, oras. Available. pero sana no sige jud kog ari diri. Amay tagat Mo man ni atong tahas gud nga mga mga tigpaambit no sa atong pagtuo. Okay. Una sa tanan akong pasalamatan gyud ang RMN Dipolog pinaagi sa ato yung station manager Edgar Dagumo nga naghatag yun naghatag yun ang istasyon ng programa nga sama niini dialogo sa pagtuo na hinumdum ko sa PCP2 no nga akong nabasa nga libro nga naa diha na patik ang mga huna-huna sa atong mga obispo no katong ilang meeting sa niadtong 1991 nagka-meeting sila no Brabag na pattern po itong gamitin ang mga apostol dito sa Jerusalem, so Acts. Okay, kanang mag-meeting ko, diha man na sulbaro no siya mga sungi, mga disagreement, o mga problema, hisgutan diha sa meeting. Then, pangayon ang giya sa Espiritu Santo, aron giyahan yun. O bitaw sama atong conclave, no, nga nag-elekta og bagong Santo Papa kay ikuha na mas Ginoo tong una, no? Nag-elekta, meeting yun na. Anya kay si kuan man to si atong man tatong kung may common to. Dayon ako sa ning ipahin bro. Okay. So, mao to nga kung dunay mga dili magparehas gani og sabot. Sa akong reflection gud sa nabasa na ko sa Biblia, dili man ni sulbaron og kanang inato nga o pananglitog mao na atong nasabtan mulahi sa existing na nadaan nga grupo nga dahil mo ay lahi man ako dili na mao nang ilaa so sakto ning ako so maghimo og laing grupo dili man na mao ang kana bang sistema nga gipakita sa Biblia sa pagsulbad og disagreement kung ang himuon natong pattern sa Biblia kung mag-disagree na galita sa atong mga pagsabot atong tanawon to unsa nahitabo atong Acts of the Apostles sa mga buhat nga niadtong bag-o pa ang grupo sa Kristyanismo naghuna-huna gid ang mga apostol nga mag-counsel sila magtigom sila kay nagkadaya nang hunahuna sa mga tawo to na may moingon nga unsa man ni kinahanglan ba magyud tulion tong mga hintil nga nakabage pa Kristiyano o mo na mga sungi ba unsa gyud official nga baruganan yun sa Kristyanismo kay lahi man ang Kristyanismo o Judaismo. Now, dili na lang nako ba isayt og unsa nahitabo sa Council of Jerusalem. Basta ako lang na siyang gikutlo nga kung doon nagali mga dili pa nagsabot o dili ta mag-usa sa pagsabot, nagkabangi ta, dili na sulbaron og iya nga pagbasa, pagsabot sa Biblia.
sulbaro na pinaagig council meeting. Unya kanang meeting nga matawag na to authoritative, dili pod kibisan kinsang grupo mag-meeting. Ang mag-meeting kadto ra pong gitukod ni Kristo nga simbahan. Okay, katong meeting sa mga apostol, tukod man to ni Kristo. No, ngaron, Oh, tas yeah. mga karon, mga kuan na mga Mo paingon ta diha bra no. Paingon ta diha. Then karon siguro mangutana ang naminaw nagtan-aw ron sa streaming sa atong kuan. Sa atong panahon karon mao na ni brad ako na nisgutan. okay. Unsa man nga meeting nga authoritative kay kinahanglan maguning authoritative kay kung naay authority tanang mga meeting panalitan mag-meeting ang sanggunian sa INC. Then unsa po ilang desisyon tuhuan po to para sanang black voting nila. Magunahon na sila nga kinsa may atong butuhan mag-usa ta ana mo manggali nang ilang ipasigarbo nga kami mo'y tinuod kay nag-usa mi. Pero atong iklaro nga dili tanang panaghiusa correct kay bisan gani kanang grupos mga kawatan gausam po na silang pangawat. Naman po yung mga akyat bahay gang gausap po. Pero dili mao. So kung tun-an na to ang Biblia, ang tinuod nga panaghiusa kadtong nag-usa ta sa tinuod yun nga pundok nga gisugdan ni Kristo. Ikan sa origin So kanagong INC ni Felix Manalo dili mangod si Kristo mo'y gasugod ana. Mao yun. Si Felix Manalo man atong 1914 diri sa Pilipinas. So dili kana mo'y atong dapat hiusahan. Pero kung dili kabantay mga Katoliko ana, murag mainganyo gyud. Madala. Maana ba kita mga Katoliko, man ta mag-usa magsige mga itag. Mag-away gali. Atong mga politiko maggira pa gani. Magpinusilay pa gani. Mga lapalhobog. Oo. We admit nga naputay kakulangon kay ang simbahan po sa Ginoo diri sa yuta di pa man perfect gani sa 12 na gali Judas. Di ba? Correct. Pero kung maghisgot tag unsa man yung kapunungan ang dapat natong hiusahan. Siyempre kadtong gisugdan ni Kristo. So kung kanang imong grupo makatrace na sa kasaysayan nga mao gina ang nasumpay sa grupo sa mga apostol, kana mo'y atong hiusahan. Now kung maingon ta nga ug naay mga problema ang bungkago na nato na dili pod kay wa man pod niingon si Kristo nga kung naay mga problema ning simbahan na biyaan na nato kay sa Lamay biya kay magbuhat og lain. dili na mao kay mura ra taan na og kanabang ato natay pamilya dayon samok ang banag asawa nag dili mayo ang relasyon then ang bana mo decide na lang nga mo biya kay matuglain mangitaglaing asawa ana dili na mao. Okay kung dunay mga problema magampo tabangan nga masulbad pero dili gyud gub-on ang pamilya nga giusa sa Ginoo. So naa naman kung maghisgot ang iglesia o simbahan nasugdan naman ni Kristo nya gani iyang gisaaran nga ubanan niya kanunay. Correct. Unsay ubanan kanunay niya moingon ta nga magtukod taglain. Dili. Himo taglain. Ngunang ako nganong ni barog yukos Katoliko kay ako magong nakita nga kini magong Katoliko mo'y original. Correct. Hinuon na yung mga problema na yung mga skandalo, dili man na ikatingala kay sa Biblia. Gihulagway na gani diha sa ni Jeremias sa 5:26 nga nag-ingon ang Dios daghang dautan sa akong katawhan. Siguro sa atong panahon karon mo na ng mga Katolikong politiko nga mamalit og boto, mo na ana bang magbuot og ilang paagi dili mo tuo sa simbahan nga ang simbahan mo may gitahasan sa Ginoo nga manudlo about morality. So mo na nga pero ang uban mo ingon ni angkon magka biritas nga daghang badlungon ninyo o ni angkon ko nga daghang badlungon ning Katoliko pero dili ko mo angkon nga dili ni tukod ni Kristo. Kay mo man gini ang isugdan ni Kristo. Ingon ko siya unsay kanang gisugo niya pag hinulsol kamo. Unsa may hinulsol kung ato gong himong ebidensya ng mga apan diha sulod sa simbahan nga ingon na nato na di na tinuod sama ra pud nga miingon ta nga di dito tinuod tong isugdan ni Kristo kay naa may gahudas. Correct. Ang buhat nga dili maayo dili na to ipasangil sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay ang iyang mga pagtulun-an maayo man. Naaman sa Mateo 13, naa sa Mateo 13 gisaysay unsa hinungdan anang mga dili maayo nga nahitabo sa iglesia. Ang pasangilan na dili ang teaching sa simbahan. Ang pasangilan ana ang yawa. Kay mo man na agkatong nagsabod og liso sa sagbot nga gipasabot sa sambingay nga mao nang mga pagpanintal sa yawa nga napoy mga sakop nga nituo. Nya kining ubang mga tinuoan pasayloon lang uta kay wala man nila masabti. Ila mang ipasangil gyud sa teachings Katoliko.
Muna makaingon ko nganong ipasangil man sa teachings katoliko ng mga badlungong katoliko nga wa man magtudlo ang atong teaching, atong katekism nga magbuhat anang usab na kanang pangabit, kanang panghalit og boto nga kanunay magaling isibya gyud sa atong kasimbahanan nga bawal yun na, no? So, mao na nga kanang mga naa sa prisuhan ng mga katolikong badlungon, na badlungon sila dili tungod sa pagtulon ang katoliko, na badlungon sila kay wa nila tumana ang mga pagtulon ang katoliko pagkanindot. Ako Brad John, mga brad diri gaba, una na akong basaan ng katekism, pirmiro pa lang page tulo na akong luha. Oh. Kay ma'am. Tulo na akong luha kay mayo man. Marikol nimo ang imong mga nasayop nga buhat. Kung tulo na akong luha kay pirmiro pang pres gasay na diha ana gitag sa pagalina, gitag sa gisgot ng napuno kasugo. Di ba? Kanang atong kanang Apostles Creed lang. Ayuhag pamalhandom ng Apostles Creed unsay gyud sayo pa nga pulos gyud na correct. Kung imo nang pamalandungan puros na husto nga sa ato pa kung tumanon lang nato na mabalaan gyud tanaw man tay ebidensya nga daghan nga balaan katoliko. Padre Pio, Mother Ignacia, the Espiritu Santo, Mother Teresa. Pag kadaghan ako di na lang kay basig mayon na butag ng hambog ta. Pero ato lang nang gisaysay nga ang tinuod nga tinuhuan kung doon naman gali mga badlungon nga nakita nato tungod kay namang ko'y demonyo nga sa pagkakaroon gitugutan pa sa Ginoo. Aron pod makita ba sa Ginoo ba masulayan pud ta ba nga og kinsa gyud atong pilion, ang Ginoo og ang demonyo. Pero atong klarohon na nga dili gyud nato ipasangil gyud sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kung man kung gud Ang puta nga mga wala salawayan. tay sala. Sama na naging kompetensya ta ni Kristo kay si Kristo naman ang wala Yes, sala. then klaro po na Brad June sa Biblia, no? Nabisag si St. Paul Magaling nakahisgot siya anak, no? Gani nag-ingon siya nga nasa yunahuna nga mauntay buhaton niya pero na mga panahon nga dili mo nabuhat niya. So nagpakita lang na nga ang tao naagi pagkakasalaypon. Then Brad June, akong balikan tong katog yung unang gisagutan ninyo ganina kining maayong magbalantay. Ay, magbalantay. Kay mo man ay silbing atong tema. Oy, nasa mo ka, bro? Okay. Ang maayong magbalantay gyud nga gihisgutan sa Biblia nga klaro. Unang giklaro gyud sa Biblia, dili ako radyon, dili ikaw, dili kinsa man natong kuan, no? Ang way lain yung gitumbok nga maayong magbalantay nga gihisgutan sa Biblia, Hesukristo. Gani ngano na tungod kay nasa Book of Hebrews chapter 1 verse 1 up to 2. Giklaro diha no nga sa karaan bot pasabot sa daang testamento ang Dios nakig-istorya pinaagis mga propeta. Mao na nga sa daang tugon maminaw gitas mga propeta. Pero sa bag-ong tugon o sa kaulahiang mga adlaw o last days, ang Dios nakikistorya pinagi sa iyang bugtong anak. Mao na ang maayong magbalantay. Si Jesus Christ. Mao na. Nakaron, unsa ang manato pagpaminaw ni Jesus Christ nga wala naman siya ron. Now, tanaw na to og giunsa niya pag kanabang pagtrabaho, giunsa niya pag kanabang unsa iyang gihimo nga para nga bisag wala na siya personally makapadayon gihapon tagpaminaw sa iyang mga teaching. Now, giunsa man na ni Kristo. Una, namili siya mga apostol. O nasa Juan 20, 19 hangtod sa 23. Gitagaan niya authority. Atong niingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kini, paghatag mo ng authority. No? Kaya nasa Roma 10:15, kung ako malimot sa teksto, niingon si San Pablo nga, saan man ako pagtudlo kung wala ka gipadala. Ang buti pasabot ana, unsaan man nimo pagtudlo, pagsangyaw kung wala ka gi-authorize. Di ba? Nakaron, giunsa man pag-authorize ni Kristo o kinsa man ang unang gi-authorize niya? Siyempre, mga apostol. Juan 20:19 hangtod sa 23. Katong niingon siya, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So mga apostol lang unang dapat natong paminaon. Karon ang pangutana, wala naman to sila. Kinsa may atong authority ron? Kinsa may atong tuhuan? Siyempre, atong subayon ng Biblia kung giunsa paghatag og authority sa mga apostol sa ilang mga sumusunod. Yun sa man. Naging siya nga kana ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan.
Yes. So ang mga apostol ang unang gitahasan niya, Gitahasan, gitagaan niya og authority. Then ang pangutana man gudron, wala na nga na ang mga apostol. Kinsa may atong paminahon? Siyempre ato ding tanahon, naghatag bag authority ang mga apostol sa ilang mga sumusunod. Naghatag. Unsa man nga paagi, ang mga apostol, kung basahon nato ang Biblia, maghatag og authority sa ilang mga sumusunod, pinagi og laying of hands kanang pagpandong sa kamot, sa mga ulo, di ba? Kanang gitawag na to ordination, Okay. di ba? Then gani na sa mga sakramento, no, nga gitukod ni Kristo. Ganang sa, di ba, mga sakramento, mga ng bautismo, kanang so kanang kaminyoon, ang pagkapare, mao naman na, no, paghatag og authority sa mga ministro. Niya, kung maghatag sila og authority sa ilang mga sumusunod, ordination na. Ang pangutana, kinsa man tong gi-authorize sa mga apostol? So mudagan gyud tag history. Dili gyud na pwede nga magbasa ng kag Biblia di ka muta ng history. Kay ang Biblia, although naay history, di wala man diha tanan. Kay ang history sa Christianity na nasulat na katong mga panghitabo nila sa una, katong nasa Acts of the Apostles. Na diha ang last nga nasulat sa Biblia ug unsay nahitabo sa mga apostol. So ang pangutana kay gapadayon man ang iglesia, ang simbahan kay gisaaran gud nga dili mabuntog, dili maguba, magpadayon. Lucas 1:33. So mayong kag asa naman tong ubang mga account sa history nga wa na masulat sa mga apostol, wala na masulat sa Biblia. So mo nang dagan ka sa ubang mga libro. Mo bitaw nga sa Job 8:8 diingon, read the history books and see. Tingali mo ingon sila nga, uy, taka lang kada veritas, dili man history sa akong translation sa Biblia. By the way, ang atong gikutlo nga translation sa Biblia, kung mo kutlo tag Job 8:8 ang Living Bible. Kay ang Biblia gud gihuwad man ning lain-lain. Unya, nagtuo ko nga bisan lain ang translation sa ubang mga Biblia, dili history. Pero kung sabton, history ra gihapon ang ipasabot. Kay ang Job 8:8 gud nag-ingon man nga kung nagpasabot man, ga-implied ba siya nga kung gusto ka masayod sa tinuod nga mga panghitabo, siyempre, susihon nimo sa karaan. Mo nay ubang translation. Unsa man ang pagsusi sa karaan, di history. Di ba? Para sa anang, naunsa man tong hitabo ni Rizal sa una, sa karaan naman to, dugay naman to, dagan kag history box. Di ba? Naman. So mo na nga, kanang pag-ingon nga, kung tinuod ba yun na, nga tukod na ni Kristo, gisugdan ni Kristo na imong pundok, dagan kag history box. Kana kung magpa-draper kasi Yeah. tuon. Pero kay, Kaya kung naay mga debate, Bible alone man sila. yes. Unya abroad, kung naay mga debate ang nahitabo kay disarmahan man tag history, ilamang so Sila mura ba? kay Bible alone lagi. Ingon sila nga, ano mo to mag-history nga Bible ra gyud. Bible. Kana palang daan. Bible kuno nga ang Biblia wa man nag-ingon nga siya ra. Di ba? Kung mabasa ta sa Biblia, wa man siya magtudlo nga ako ra. Di ba? In fact, ang mabasa sa Biblia apil pagali history. Lagi sa Yeah. sa Roma nga susihan ninyo ang inyong mga kuan. Yes. Bisan pagalig walay bersikulo ana abroad nga read the history books, pero common sense mo good mo tudlo na to nga unsa man nato pagklaro, pag matuod nga gisugdan gina ni Kristo imong grupo. Wa may laing libro history. Di ba? Mao na nga unsa man mga libroha nga gihisgot og history. Siyempre na mga history books. Then ang uban napatik pod sa mga encyclopedia. Kay kanagong encyclopedia, mga impormasyon man na. So apil lang history. Mao na nga naglibog bitaw ko anang ubang mga debate nga ilang i-discredit ang mga encyclopedia. Siguro wa na ilaing rason nga nung i-discredit nilang encyclopedia kay inigbasa sa encyclopedia wa maging mabasa nga ay in situ ko ni Kristo. Felix Manalo gyud. Di ba? Saksi ni Jehovah, Charles Taze Russell. Kay kung napauntay mabasa sa encyclopedia nga saksi ni Jehovah, tukod ni Kristo, dili na sila musupa ka na. Mayngog Seventh-day Adventist, tukod ni Kristo. Kung naa na sa encyclopedia, dili gyud na sila mo. Moingon na imong tug encyclopedia. Doon na kay normal nga palabot nga imposible po kay nga saksi ni Jehovah tukod ni Kristo. Dili gyud pud ba kay 1872 ra man na.
Nya katong kang Kristo 33 AD unang siglo man. So dili gyud. Hindi na. Nya dapat uban maingon nga sisiip ko na. Kanang murag uso ron. Mayra ba kay na ilang teacher? May kay manudlo daghang kong nakabig. O di ba? Maka-afford og kanang mga simbahan nga kanang ilang bag-ong ilang fellowship ron nga giabangan jud nila nga. Na selo lang gyud ko pero sa mao man gyud ni. Oh. Pero ang tinuod yun nga simbahan si Kristong gasugod. Unya kung mayong ka kana mauna ang CCF pinsa man ni gasugod ana nga si Peter Tanchi man usa ka insik diri sa Pilipinas 1984 na. Oh, pero Pero murag na kuan nang brad. Dali namin mga Mormons ba? Ha? 1830 po na. Ana nila. Meron na mga sa grupo sa mga Mormons. In English mong sila. May mentong English. Oh, kanang Mormons po brad, maklaro na kung dili ka na tinuod kay nagsugod na sa Amerika. Klaro. Samtang ang tinuod nga iglesia gasugod sa Jerusalem. Pero tingali mo, ingon sila nga, inyo Katoliko, Roma man na. Roma bitaw, pero tanawa og asa gikan ang nasa Roma. Di ba? Asa man gasugod ang tinuod nga iglesia, Jerusalem. Bisan pagalit tanahon sa New Book of Knowledge, ang history sa Roman Catholic Church, dili man sila mo ingon nga Roma, Jerusalem ang yun. Pero naabot lang sa Roma, unya dito nakabaton og daghan kayong mga sako dito milambo mo na nga na-attribute na sa Roma. Kay ang sentro nabalhin naman po dito. Mana man din sa Lord na dili na gikan sa Jerusalem kay Roma man niya gikan padagan nga istorya nga ay gikan sa Roma. Lucas 24:47. Ang pagsangyaw sa gingharian ni Kristo nagsugod sa Jerusalem. So Jerusalem yun nagsugod. Pero unsa may nahitabo sa Jerusalem? Imbis nakita nila si Kristo, mga Hudiyo sila, Hudiyo po si Kristo, daghan mang supakiro. Ana mo si Kristo sa iyang pagkuan, sa iyang kuan sa mga apostoles. Niyon siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Whole world na. Nya, kanang na ang Roma, apil naman sa whole world. Yes, so. Sa Jerusalem God, diin nasugdi ni Kristo ang iglesia, daghang supakiro. Munang nakapamulong siya sa Mateo 21:43. Pagakuhaon ang gingharian nga kaninyo ug igatugyan sa usa ka nasod nga magbabungahon pa kayo. Correct. Sa ubang translation, sa ubang lugar, sa ubang translation pod ibalhin o itugyan sa laing katawhan. Tingali mo ingon ang uban ba? Unsa may saktong translation ana nga dili mo na parehas. Kay sa mayong balita Biblia dili man lugar ang ipasabot, katawhan, itugyan sa laing katawhan. Now ang exegesis nato ana mao nga wala man gibawal gud ang mga lain-laing hubad kana mga variant translation basta dili lang masupak yun sa teaching sa Christianity. Now nganong dunay hubad nga itugyan o ibalhin sa laing katawhan? Kay kung moingon galitag katawhan naa man po'y lugar. Kung ang translation nimo ibalhin sa laing lugar o laing nasod, ug mo yung kag laing nasod, naa mo po na katawhan. Di ba? Kung yung bugag katawhan, naa mo po na lugar. So mo na nga, interchangeable na siya sa translation. Ang napasabot sa Bible sa laing kaliwatan. Laing kaliwatan din. Pero nagamit og mga termino nga lahi-lahi. Depende sa translation. Ang translation nga ibalhin o itugyan sa laing katawhan. Then na po'y translation nga itugyan o ibalhin sa laing lugar o laing nasod. So nganong gilahi-lahi na kay ang katawhan god na may lugar diin asa sila. O ang lugar pod na po'y katawhan. Then sa Biblia pod pwede na bali-balihon paggamit na kay kana galing katawhan pwede man na tawgon galing nation. Wala chosen nation. Mo nang gigamit gali sa piniling nasod. Nga piniling nasod o piniling katawhan. Sa instruction. Ako sang patiwaras ako bro kay mawala unya ko. Okay. So, mao na bro nga kining kung hisgutan gali ng pulong chosen people, piniling katawhan. Ang tinuod yun nga chosen people o piniling katawhan nga hisgutan diyan ni St. Peter, mao man pud tong grupo nila. Ang isugdan ni Kristo. Dili man ang grupo nga yan tong 1957 lang. Pasaylo lang yun, pero mao man yun sa tinuod, no? Di ba? Dayon, balik ka atong mayong magbalantay. Si Kristo gyud ang mayong magbalantay. Correct. Dayon sa Revelation gahisgot og bag-ong ngalan. Pero kung basahon na to ang Biblia, kung Biblia lang wala gahisgot og
Laing nga lang sa tao na. Lain nga rin sa tao. Gani, kung magbasa lang tag Biblia, kung atong ibase sa mga pulong ni Kristo, kung maghisgot siya pagbag-o og ngalan, natay matumbok. No? Nga, nag-represent niya. Laing tao, pero nagiklaro na niya. Dili gyud nga laing Kristo, kundi laing gyud siyang persona. Lain. Nga, gibag-o ang ngalan. Kinsa man? Si Peter. Si Peter. Diba? Kay si Simon man na siya. Giingnan siya sa Juan 1:42 nga, dili na Simon. Imong nga. Oh. Nganlan na kanakog sipas okay pa. Nga sa ato pa bato. Kung ato ng pamalandungan, nganong bato man? No? Sa tanang mga apostol, nganong siya raman, si Pedro, si Simon raman, gihingan lag bato nga. Mo man na, gisimbolo ni Kristo, di ba? 1 Corinto 10:4, gani nga po sa Old Testament, gisimbolo sa Diyos po ng rock. Sa tanang mga apostol, nganong si Pedro ra o si Simon ra nga giusab iyang ngalan nga gi-pattern gyud sa Supremo. Di ba? Rock. Kay si Saul, Pablo man, lahi man. Pero si Simon, lahi gyud. Si Pas gyud o kipa nga sa ato pa bato. Bato. Mao gyud ni takdo gyud ni Jesus Christ. Pero atong sabto na nga lahi na nga persona kay sa teaching sa piniling nasod God sa akong sabot sa ila usa ra man ka persona sa ilawanan ko ni katawa ko sa maning naagit mga impurities. Okay. Okay. Si Jesus Christ usa ka person. Pero ang iyang giilisdan og ngalan giusab si Simon Pedro. Pero dili lang gani kay si Simon ra tawag niya laing ngalan, di ba? Si Saul pod, imo niyang Pablo, ngano man ang mag-ilis-ilis si Kristo, di ba? Murag na pattern pod sa tong Santo Papa ron ba nga ang original nga ngalan ug mo Santo Papa na butangan jud kanang nagi balyo nga ngalan nga nay. Tawag na Batman. Manay sa Bible pa na bago ngalan. Yes. So mao na si Kristo siyang kaugalingon persona wa nay laing ngalan kato ra Jesus Christ ra gyud. Yeshua Misaya. Naman sa Juan 4:12, wa nay laing ngalan ni Kristo, di ba? Dayon, pero kung kanang sa Revelation 3 nga naghisgot og murag bag makaingon ka si Kristo na ibang ngalan, dili man actually gyud nga siya. Kun dili naghisgot na siya sa kanang unsa ang gagway sa iyang pangagamhanan nga bag-o na. Kay nasa Hebrehanon 6:1, pabiyaan kuno ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Unsa man ang pabiyaan nga ang unang tuluhuan mahitungod ni Kristo, katong Judaism tradisyon sa una nga Hudeo siya nga respeto pa sa Judaism, labi na katunga pa niya masubdi ang iyang bagong gingharian nga pang universal sa ato pa Catholic universal. Katong Judaism religion nga nag-apil-apil siya, labi na bata pa siya, katunga pa siya makapound ng grupo. Ang religion yun nga iyang gisunod atong panahon na sawa pa siya nakasugod sa iyang iglesia, wa pa niya mag-gather ang mga apostol, Judaism yun. O bitaw nga tigtambungan siya kanang pistas mga Hudeo. Dayon mo apil-apil po siya sa Sabat sa mga Hudeo, no? Si Santa Maria mangganing mo apil po ana kay matinumanon lagi sila sa tinuang Hudeo. Pero naaman ko'y bagong kasabutan. Di ba? Unya si Kristo sa nagdupa siya sa krus na ingon siya natapos na. Unsa may natapos na? Katong iyang mambuluhaton. Og ang karaang tinuhuan natapos na. Mo man gani naghisgot si Pablo sa Colosas na ayaw na mugtugot nga hukman mo kung sa inyong kanon. Okay, ang ipasabot ana katuman na mga ilang mga restriction sa una sa Hudeo pa sila nga dili kanon ng baboy. Isdang wala himbis. Iyon si Pablo nga ayaw na mo ana kanani bag-ong kasabutan. Mo nang ipasabot ni Jesus Christ. Parehas na sa ato ipapahulay. Kana pong ipapahulay medyo mataas po na yun. Nato lang hinahinayon eh. Kanang Sabat po, sa Catholic teaching yun, double essence yun na Brad, no? Na ay pang-eternal ana, no? Kanang, ato nilang klarohon na ato na nang i-appeal. Kanang Sabat, sumara sa Catholic teaching, doon na siya ay duha ka elemento o essence. Moral o ceremonial. Ang moral diha, mao na gipasabot nga everlasting sa Sabat. Kanang unsa man ay moral aspect sa Sabat kanang pagsimba. Di ba? Kay kanang magtrabaho ta focus sa mga trabaho, ya malimot niya ta nga dapat mosimba ta sa Dios mo nang mugahin tag adlaw nga usa sa usa ka semana. Una, ang moral anang Sabat kuan kanang pagsimba.
kanang pagsimba dili gina walaon. Bisan pag sa bagong langit, bagong yuta, bisan sa langit, sige tang gasimba dito mo nang giskutan si Isaias. Mo nang kanang interpretation sa 70 Adventist dili na mao kay mo focus naman sila sa 70 of the week nga nagisgot na maglayng adlaw. Ang actually kung magisgot yung tag-Sabat sa New Testament, ang ipasabot anang kapahulayan si Jesus Christ man. Mo bitaw gisgutan niya sa Hebrehanon nga napaghihapoy rest o Sabado. Pero kanang Sabado diha wa na magpasabot og 70 of the week kay kanang word nga Sabado double application na. Naay Sabado nga nagpasabot og 70 of the week, naapoy Sabado nga nagpasabot lang og pahulay. So kung mupahulay ka, musimba kag Domingo, mo nay atong Sabado. So mo na nga kanang gihisgutan da sa Hebrehanon 4:9 nga naagihapoy Sabado, dili na sabton strictly 70 of the week. Ang ipasabot ana naagihapoy pahulay. Naagihapoy adlaw sa pagsimba. Nga sa Hebrehanon 4:8 lahi na kunong adlaw. Unang diskubrihon na to nasa Living Bible ang gitawag nag Lord's Day sa 1 Corinto 16:2 Domingo. Lord's Mo Day. bagong 7th day. Bagong 7th day. At the same time, unang adlaw sa semana. Kay ang Domingo, unang adlaw sa semana magyuna. Pero, at the same time, pwede mo na tawgon og bagong 7th day. Kay, dili naman ta, Domingo, musugod og trabaho. Lunes naman. Di ba? Kung musugod og trabaho Lunes, di ang Sunday, 7th day. Mo man na sa Catechism 1166, mahibulong siguro ang uban. Uy nga, ang unang adlaw semana nga Domingo, gitawag man lagi sa Catechism po og 7th day. Tungod na kay kung musugod kag Lunes, ang 7th day mao ang Domingo. Sa tuloy. Adventist God, ang adlaw nga ipapahulay, huldi man sila mo pa gawas pag-ampo magpahulay, wadi gyud na sila magtrabaho sa huldi sa Sabado. Pero ang sa atong bag-ong kanang rest day o pahulay na Domingo, yun yung gitawag ng Lord's Day. Kay Lord's Day man, muampo kita, unahon gyud nato ang pag-ampo. Sa Revelation 1:10, Brad June, nag-ingon si John diha nga, na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Sa Ginoo. Akong gitanaw ang exegesis anang na diha ako sa espiritu, but pasabot ana nagsimba kuno siya. Simba, correct. Mo bitaw na yung mga translation sa Biblia, nagbasa man kog lain-laing translation sa Biblia. Nagi word for word nga nag-ingon si San Juan nga nagsimba ako sa adlaw sa Ginoo. Okay. Mao man ay translate ang hubang-hubad ingon na diha ako sa espiritu sa adlaw sa Ginoo. Then dili na sa Saturday gyud. Okay, kung tanaw na to sa history gyud sa mga early Christian, kung kung Sabado gali lang gipasabot, Sabat gyud na ang translation. Tanawa si Juan ang iyang paagi magsulat siya, di ba? Kung Sabado, Sabat yang ibutan? Sabat. Okay, mo naman na iyang naandan sa paagi sa pagsulat, basta Sabado, mo naman naandan, basta Sabado, o 7th day of the week, Sabat yun na, kay mo na naandan niya. Pero, mahibulong ta, nganong sa pinadayag uno Diyes, kung Saturday pa iyang gipasabot, nganong Lord's Day iyang gigamit nga pulong, dili Sabat. Sayon ra ang tubaga na. Kay sa mga early Christian, lahi na ilang gipasabot ana. Adlaw na sa pagkabanhaw, adlaw sa Ginoo. O man na klaro man na sa suwat ni Ignatius of Antioch. Na wala ko kadalag referensya katong debate na mong Mitchell sa una ko tong gikutlo. Ignatius of Antioch, disciple of John. Nag-ingon siya nga lahi ng Saturday o Lord's Day. Lahi. Di ba? Klaro sa ngalan. Sa ngalan nga Saturday. Kunya, O Lord's Day. asa may atong tuhuan ron? Ang disipulo ni St. John o kanang mga Seventh-day Adventist ron nga ang teacher ana si Ellen White nga wa man ka kadungog kita gali ni Kristo o ni mga apostol. Ang Lord's ang rest day o Sabado, whole day na sila amot og mag-ampo bagyo na sila whole day. Whereas ang sa ato nga kanang Lord's Day andang gyud na sa pag-ampo pila lang ka oras di man nga whole day. Kay pag-abot sa human ni mag-ampo una gyud ang pag-ampo kay Lord's Day god. Yes. So, mao na bro. Si Kwan siguro ba Jerry basig na kay pangutana Jerry, pwede ka mo. Wala man. Ug na kay pangutana Di rin. di mo pangutana. Wala na. Minaw ra ko, So, minaw ra. mao na no nga si Jesus Christ mo gyud ang mayong magbalantay. Okay. Yan nag-ingon siya sa Juan 10:16.
doon na pa'y mga kuan nga wala pa masakop Wala. ani. Nahanglan sakupon pud sila para mausar gyud kapanon usa ka magbalantay. Correct. Si Kristo man ang magbalantay. Pero timan na to nga ang iyang pagka makita nga magbalantay dili magsige. Kay patyon man to siya, namatay man to siya. Kay nabanhaw. Dahil ibalik siya asa man sa langit. So ang pangutana ron, kinsa naman ang makitang magbalantay? Kay naa maging makitang magbalantay kay kinaiya man gyud sa Dios nga bisan sa Old Testament naa maging makita visible head. Mana na mga santo, mga Pope. Sakto ka bro kay sa pag-announce pa lang ni Kristo sa nga magtukod sa simbahan o gingharian o iglesia, iya namang ipasabot nga si Pedro gyud. Di ba niingon siya nga Pedro, sa ibabaw ni ining bato, Tukuran ko. tukuron ko ang akong gingharian o simbahan o iglesia nga bisan gani ang kamatayon dili makaguba makabuntog ni ini sa to pa magpadayon. Correct pa dayon. Kung matinuod ng ubang mga tinuhuan nga bag ora na tumbaw sa manang 1984 CCF 1985 kanang 85 purag kang kibuloy na UGC kanang sa Siniuba 1872 Felix Manalo 1914 sa pa na 1863 sa Badista Mormons 1830 kung matinuod na ila sa ato pa kaduha day nagsugod ang matuod nga iglesia di ba dili na mao so mao na nga hanggang Kristo magpadayon man so dili na ni tukuron paglaing tao Base na ilang pasabot pasabot kay na may bag-ong ngalan lagi ni-mention sa kuan. ang kanang ako naman yung gisugutan sa debate na mo sa brother ni Brangeri ni Douglas. Kanang broad kayong meaning ng bag-o. Pwede mo na i-connect nimo sa bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Kay sa tagna sa Jeremias 31:32 maghimo man gud ang Dios og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Sa daan. Muna broad na kana pong kung atong i-analyze ng Revelation God, mga symbols man na, mga symbolical words na gani hisgot og babae nga double meaning nga pasabot og katawhan o simbahan kay ang simbahan gitawag mo pog babae. Pwede pod ma-repair nimo ni Santa Maria kay kung basahon nimo ng Revelation 12:1-5 kanang babae kuno nanganak magbatang lalaki nga maghari sa tibuok kalibutan si Jesus man po na sa to pa pwede po na i-connect ni Santa Maria. Di ba? Nga gihulagoy nga tuwa na sa langit nga usa ka rayna kay kung tan-awon nimo na murag gikoronahan man so queen. Isa may nanudlo ron nga Queen Mother si Mary katulik ko naman una wala man na sa ubang tinuhan no so mao na nga si Pedro bro kay giingnan niya nga Pedro ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit ang imong idili diri sa yuta idili sa langit ang imong itugot sa langit sa in English ana binding and loosing mga abogado kahibalon sa meaning ng binding and loosing kanang binding and loosing authority actually bro Diyos na ang authority binding and loosing kay kanang binding and loosing but pasabutan na sa Binisaya gyud atong lunsayng Binisaya paghikot o paggapos o pagluag o ba binding di ba gapos paggapos og pagluag but pasabot pag himo og lagda o balaod og pagluag og lagda di ba iya man na sa Dios example ana kuan katong gisulayan sa Dios ang pagtuo ni Abraham di ba ang balaod sa Dios thou shall not kill pero libog ambot og naglibog bas Abraham ato katong gipahalad siya di ba offering kay katong sa Old Testament ko di ba naman ay offering niya mag-ihaw magpatay og hayop unya ni ana si Abraham ako na lang idiretso Lord wala na may hayop iingnan siya sa Ginoo ang imong anak mo ihawa i-offer siguro ambot lang okay balog naglibog ba kasi Abraham ato pero murag wala kay nituo man sa Dios di ba so murag murag malibog ta nga balaod sa Dios thou shall not kill pero nganong iyang giingnan si Abraham nga ang imong anak mo ihawa sa tupa mo ipatya niya wag yun nagduha-duha si Abraham siguro huna-huna para siguro sa ako pero ba nga nganong mobalibad man ko nga ang kasugo ang tag-iya mas balaod ang tag-iya sa balaod o dayon
agi lagian ang binding and loosing authority sa Dios. Nga ang Dios pwede mo ingon, thou shall not kill. Pwede po niya luagan na. Di ba? Oh. Pero niya to higayon na walang po idayon sa Dios kay ikaw naman siya sulayan. Pero kung padayon to sa Dios, wa to gibakwi sa Dios nga napatay gyud ni Abraham ang anak, ang pangutana legal tong gihimo ni Abraham, legal. Legal, correct. Kay dili man iyang pagbuot man sa Dios. Unya kay ang Dios naman siya gahom o authority sa pagbind og loose, pagpatuman og balaod o pagluag og balaod. Oh. So mao na nga bisan pag napatay ni Abraham tong iyang anak, sugo man to sa Dios, legal gihapon to. May gani wa si Abraham wa mingon nga ikaw God kumidyan. Mo ni explanation bro sa mga nangalibog anang babasag Biblia ba nga na may sugo ang Dios, ang kamando man siya nga thou shall not kill. Pero na mga bersikulo sa Biblia nga siya ra po'y gasugo pagpapatay. Di ba? Kaya katong gingharian ni David, di ba? Ang instruction ato mga kunra pamatyon. Pila may napatay ni David pagkadaghan? Si Solomon daghang napatay. Gani kanang mananapaw, death penalty na. Di ba? Nakabasa man siguro mo sa Biblia na, di ba? Ang mananapaw. Sa Old Testament. Oo, sa Old Testament. Pero sa New Testament. O lagi, palibog po niya ka dyan ay sa dyan. Old Testament pa, klaro biyan ako na dyan na, wag yung pinahingong New Testament. Muna, sa Old Testament, inana, yun, patay, gani, patay. nagtuko nga, mo na gikopya ni Duterte. Ngipon sa ngipon. Muna nga, kasi makasabot ko niya kayo, wala niya mauna-una nga New Testament at taron nga gugma na ayaw sa nang death penalty o niya na nasa alas paghukom mo siguro ni una ni Duterte ba manang na pero di sa magisikot anak kay makuha na po niya ako politika na po niya ako so mauna brod nga binding and loosing authority una giklaro na niya nga ni Kristo nga si Pedro mo yang gitungdanan ana. So, maklaro nga dili sayop ang teaching sa Catholic Church nga siya ang gihimong representative o vicar of Christ. Oh? Kay authority man na sa Dios, authority man na niya kanang binding and loosing nga giingnan niya Pedro ihatag ko kanimo ang mga yawis ingarian sa langit ang imong idili diri syuta idili sa langit ang itugot. Kaklaro ana bisag dili mabasa ng pulong vicar, dili mabasa ang pulong representative, pero mo ay gipasabot. Gi-implied kay authority man ni Kristo nang gisangon niya ni Pedro. Di ba? Okay. Unsay imong luagan o gapuson o sa maayong balita Biblia idili og itugot, di ba? O gahom man as leader. Oh. Sa tanang mga apostol, ang ubang mga disipulo naabya tanan dito, ya si Pedro yung giingnan na. I-specialize si Pedro. So, sa teaching sa Catholic Church, klaro nga si Pedro yung representative. Brad, sa mga brad, walang nagkisi-kisi na Excuse me, time mo ba na ako? Sige. Imong last one. Sige, panglasa lang. Inani. Bago raman ta nag-ilik og Santo Papa. Okay. Kay nganong mag-ilik tag ipuli. Naman sa Biblia God, no? Nasa buhat 1:20. Kung mabakante gani ang katungdanan, office katungdanan, dunay mo puli. Sama atong nabakante itong katungdanan ni Judas, ipulihan. Si Matias may napuli. Okay. Niya kanang holder of the case, mas dako na nga posisyon. No? Nga kinahanglan jud pulihan kung mabakante. Kay ang posisyon mo na ni Pedro, nga mo gigitahasan ni Kristo. Atong Niya kung magsalig na kag Bible alone, dili ba kakibalo, kinsa napuli ni Pedro, di ba? Mao na nga kanang Bible alone dili kita makadangat sa kamatuoran na. Kaya pangutana, kinsay nakapuli sa katungdanan ni Pedro isip holder of the case. Di ba? May pa si karon na lang sa katapusan bro. Kanang ang katungdanan ni Judas makita sa Biblia kung kinsay napuli, pero ang kang Pedro di man makita. Mao na nga sayop gyud ang Bible alone bro. Kung dili mo tanaw history. Kaysa history, list of popes pero masabot ni mga doon na isay mga doon na isay mga then sa panapos bro, kay mo naman kung gisinyasan, ato lang silang imbitahon nga na naman tayo social media, mo success sila sa inauguration ni Pope Leo XIV. Kay sa Rome murag kuha na alas 10 sa buntag, ato alas 4 alas 3 murag gasugod naman ko hapit. Nindot kay na tanaw ng inauguration ni Pope Leo. Sige bro. Okay, daghang salamat na Silbert sa imong mga gipadayag nga mga pulong karon. O sa ngalan sa atong manager kang Sir Edgar Dagumo, ingon mo sa atong technician diri kang James Magdayo.
ayun sa atong mga radyoman kang Sir Mark Bacoya. Kini yung alagad si Brad John Banal, din nang takotog ni atong programa sa ngalan sa Amen. Salamat. Good. Thank you. In regards ko sa grupo ninyo, si Brother Kwan kanang siya si katong inyong leader ron, si Si Tatadaan. Daan Dilo. Dugay na gyud mi magkita. Ag sa diha unta nag-message na ko imong brother si Douglas katong inyong tigom sa Sikaya ba to? Si Kaya. Galing walang gyud ko kay timing gyud kay conflict ba. Bising sa sunod, giingnan ako siya kung na may mga tigo mga invite mo, ipalayo sa pa-announce daan kay aron mabakante ba kay Na-announce mo ito, pero tingali wala ka makakuan ato. mao Wala ba. ka kuan. Announce mo ito diri ang sige, sa sige. XD pasti sa Sige, Lord. Kuan wala lang tingali ito kuan. Oo. Giingnan ako si Kanto magyapon ng Oo. kuan mo. Kwanta bro ganang Silvi. Na Silvi no da. Bro, mas may siguro kuan. Kanang wala ka mag time frame. Labi na pero og gamay ra kayo di na lang kamo wag time. Pero daghan butangin jud og time. Okay. Basig mo reklamo ng uban mo. Umong ko na, kamirahan. Ganyan lang. Star Wars, oh, King. Star Wars.